oras sa DYCM alas 8:45. Mga pagpati nga ilong usahay makahilo, kinahanglan kining isinggit o ipabuhagay. Anak Bisaya. Dinhi atong bukikion o tukion, mga hisgutanan nga magkalagot, mga isyong makakuyap, ug mga pangutanang magapasabot. Anak Bisaya. Juan kaninyo atong bukasan, labuan ug sikat-sikaran, ang tanang mga bakakon ug limpungan sa pangamhanan. Anak Bisaya. Okay, may buntag ka na tong tanan. Welcome sa ato ang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar, hangtod ta dire sa alas 10 adlaw nga Martes. Ika-27 kadlaw ning bulan sa September tuig 2022. Good morning sa atong mga listeners dire sa Norte. Sa mga nahigam sa 100.5 DYCM FM Bugo City, may buntag ninyo. Sa atong mga suki nga tigpaminawan diha sa Daan Bantayan, sa akong mga parintig mga kadugo, good morning. O dirisad sa Sibunga, lahos na dito mga igala sa Dalagiti, Argao. Ug uban pang mga dapit diris habagatang bahin. Utobs maabot niya ng atong tingog, may buntag ninyo. Sabi na nila ni Bonifacio Sanchez ug ni Aikis Mahilay diha sa Sibunga, may buntag ninyong duha. Nakaroon buntaga sa mi boy, nakadawat ta diri og kopya ni siya sa suwat nga gipadangat ni kanhi mayor sa Dakbayans Bugos, Johnny Martinez, og didto niya paabot sa labing dako sa regional director diri sa DPWH Region 7. May labot ni sa kining iyahabang reklamo, gani murag gituki ning Eric kaganina, pero ato gyapon ning suwayan karon kay nagkuha kog numero sam sa actually sa district engineer didto gid sa Bugo. O niya kay nakasabot ko nga unsay nga ani. Kajud lang kay ha. Nakasabot ko sa mi boy nga lahi ang numero ang natawgan. No, ang sa RD man diri. Sa website nila. Kajud lang kayo ha. Adyo lang kayo, napaka-number atong district engineer. Ako magunggi sa 4th district. Okay. Nako gipangutan na sam kay natagaan ko ani. Ha? 4th engineering district. Yeah. First day. Uy, kid lang. First Engineering District ay. First Engineering District DPWH. Okay. Kinako na pangayuan ni sa una, natagaan ko niya. Na iris na ko sa miboy pero may labot ni aning mga karsada ba dias Bugog nga wa pang tiwas ha. Unya kuyaw kayo prone sa disgrasya mga igala labi pa kung dili makamatikod dayon ang driver niya magbiyahe og gabi o di ba kakadlawon siguro kag yung tulimbang nya may ra bag usa lang pertindaghana mga igalas mga karsada dias Bugo ang wala na atiman. Okay, nag-send diri si Sami. Okay, kusuga sa amo ni Sam dili mao no, dili mao ang ilang numero sa kwan sa website.
nakapangayo gi ko ato. Buangan na lim, wa gid sad nako dayon na kuan. Wa dayon sad nako na save ba. Kay gwapo ta kay tug matawgan din nato dire kay ato dayong mapaluap. Nagutas radyo so ato gining ug mobalibad sila ila na. Pero kita katungdanan nato sam nga magsusi ba ug ngano maning mga karsadahan labi na dito Barangay Kugon diri Dakbayan sa Bugo napay sus ug napalang gid koy internet diri nga klaro ba kanang nagwa magugo nag Facebook kita gid mo diri nagbikangkang nga mga imburnal murag way mga tag-iya pitidigana napa diri sa Barangay Pulambato mga karsadang wa pang tiwasa gisugdan unya wa humanas mga buang dayon amo lagi sa Kugon kining dapit sa may McDonald's amo na akong basahon dire ang suwat matud pa dire I am writing to express my concern and frustration over the slow progress of road concreting projects along national roads in the city of Bugo. In particular are the road concreting projects in front of Jollibee in Barangay Kugon, NorthMed Diagnostics in Barangay Taytayan, and the national road going to Pulambato Road Port. These projects have been undergoing construction for the past 2 years and have all but stopped. These have caused inconvenience, hardship, and safety risk for motorists for the lack of signage and other markings for safety. Instead on completing these projects, focus has shifted on the airport in neighboring Medellin that takes not only years to build, but frankly is not an immediate need of the people in northern Cebu. It is my sincerest hope that you finish these road concreting projects in the soonest possible time. Sincerely, Celestino Martinez Jr. Okay. So, copy furnish ni ang ombudsman. So, dito ni gi-address mga igala sa Regional Director sa DPWH. Okay. So while nagpaabot ko Sam kay gitawgan man dito kanina niya di man mao ang numero nakoy gipangutana basi karon taw-taw batagaan tag numero gyud sa district office or engineering office diya sa DPWH sa 4th district. Okay? So ug basod na ning numero sa makuha nako atong tawagan dayon. Okay, pangutano na to unsay rason nganong gilangan nganong wa man na natiwas do ka tuig 5 ka lang do ka tuig. Wa pang tiwasa. Nga kana unta basta masugdan but pasabot ana Sam, ready naman ang budget. Di ba na sila musugod sa akong pagsabot ha? Kung ang budget ang angan. Gawas og ilang gi-divert ang pundo. Gawas og gipahunong sila sa korte. Gawas mga kigalaan nga dunay mga kakulian ba nga kinahanglan gamiton ang pundo sa lahi nga butang ug mas importante nga butang. Pero so far, wa may mga indication nga dunay mga dinalian nga panghitabo gawas anang airport diya sa Medellin. Emergency tingali kayo. Nga kinahanglan na di airport. Kaya mga matay mga tao. Kamatay gyud nga airport. Sige lang, ato ning Tokyon. Nagpangayo lang kong numero kajut no sa District Engineering Office. Disiplina. Mao ni mga igala ang bagong Singyotron sa Cebu City Hall. Ngilngiga. Mao ni ang ilahang battle cry para kung mahimo na kitang Singapore-like ang dakbayan sa Sugbo. Unya mag-dry run ni sila 3 days. Balik tulo ka adlaw ang ilahang dry run
sa gunso ni unya ila dayong sutaon kung asa dapita magsugod unsay paagis pagsugod kanus sa gyud hingpit nga pagasugdan nya kinsa say mo mando mo oversee ni aning tanan. If we want positive change like a Singapore like Cebu City, it should emanate from home. It should start at home. Matud pa ni Mayor Michael Rama. Oplan Disiplina will focus on the enforcement of laws and ordinance on environment, health and safety, sanitation and traffic rules as well as curfew for minors. Dungag pa ni Mike Rama, we should have an executive order to unite everybody towards an understanding the needed unity and the needed solidarity. Much so, the element of sacrifice, atod pa ni Mike, yawa ni mga storya ay kanang kuan kayo abang mga langit nun kayo nga istorya ba ngayon taglangit nun zam kana ba to ay babaw panganod hindi na nimo makita hapit ilang samput kay pitinan taasa nalagos panganod sige lang tagaan na to chance kay di man idawtan kaysa musinggit ni sila nga Oplan wide disiplina. Oplan disiplina, it means to say nga kuan, they are attempting no mo at nihata sila para kuan ko no nga mahimo kitang pareha sa Singapore. Okay. Ya ganina nakadungog ko sa gipost sa usa sa akong mga amigo diri sa Bumburadyo si Jun Salde. Sa speech ni Mike Rama kagahapon man tingal ito. Diya sa City Hall nga matud pa ni Mike magsugod na kuno silang panaka og mga bay ila kunong susiyon ang paagi ba sa sanitation labi na ilang lilion kung unsa ang kahimtang sa atong mga banyo. Gisulti na ni Mike Ramasam no ipasaka niya ang mga banyo ipatan-aw kung asa na ipanghagbong ng mga time bomb dira kana mga bomba sapon idirekta ba lang nagtagak dito sa mga kasapaan or doon na bagay klaro nga mga septic na bagay klaro nga sanitation ng mga panimay nga naa nahiluna tapad aning mga sapa kay kung wa gani igo gid mos Oplan disiplina. So mo na mga kigalaan nga unahon ni Mike Rama pagsaka ang kanang mga panimay nga tumbok na daan nga way klarong mga kasilyas. O di man na pwede nga ato ka mag-Oplan disiplina sa Maria Luisa kay suwito mas balaod ng mga sikyo dito. Kinigingon sa mga taga City Hall nga manakamis mga bay among susiyo ng mga kasilyas diha mingon ba din mga sikyo sa Maria Luisa nga sir kining nara ba may seminar sa Constitutional Law 101 matud pa sa among maestro ni Adto nahantod ko nung wamoy klaro diyang warrant or search or unsa kaliyang mga supina nga gitugtan sa korte nga pwede mong manaka aya pa ming mutando pero mintras tantong wa na sir kita mo ning among shotgun buto ra balik na mamugos so muna nga di na pwede kung adto nila unahon ang taga Maria Luisa or unahon nila mga kaiklan ang mga taga Santo Niño Village o di ba kaha ang mga bahay nga nagpuyo diya sa Silver Hills usod kayo so unahon na ninyong taga Pasil taga Tihero taga Loriga kana diya munay dapat unahon sa Oplan disiplina Kabantan, Tipadilla kana Barrio Losos daghan king way mga disiplina diha. No, daghan kayo mga way disiplina diri dapita sa may Sambag 1, Sambag 2. Sos puros mga way disiplina nang namuyo diha. Pero ogarikas mga Maria Luisa disiplinado mga namuyo. No need para inspeksyonon. No, wala nang ato na ditong mga taga City Hall o niya mag-lecture dito kung sa mga pagi sa pagpanglimpyo kay
sukad-sukad. Muuyon gyud ko aning una-una sa mga taga City Hall. Nga wa pagid nahitabo nga dunay dato nga hugawan. Pobre ra gina. Pobre ra man sad mo dali-dali. Way ko yung dapog biglang mga dato diya. Adto kag Buntirasas nya panapog dito mga homeowners nya singgiti wa kay disiplina. Atay ning gobyerno ha puros lagi tigpakaroning nun ba. Aha ka giday. Sige lang ato sakyan kay gikinahanglan mo karon eh. O plan din ako maglagot. Ano lang, din lang tamo suldi maglagot sam kay abi pa lang kung atan ni suportaan eh. Magkatawa ko. No, magkatawa ko ani because you know, kini yang gisulti gat ingos Mike nga ang disiplina kuno adto magsugod sa panimay. Di ba? Ang kuno magsugod sa panimay, klaro, panimay bas pobre o panimay bas dato. Kay kung magisgod kag panimay sa mga taga Maria Luisa, uyon kunin mo ana. Pero kung iyang unahon din sikian yung awa ha. Ako magkatawa ko. Katong naman to'y bahad si Jerry Carrillo. Ano to siya gipasaka nga rate of kalikasan. Rate of kalikasan, basically, iyang gi-address dito sa Supreme Court. Aron nga pamanduan ang mga ahensya sa gobyerno o kanang mga namuyo diya sa mga tapad sa sapa, labi na mga pobre nga palayason. Now, nakasabot kay ko Sam nga sa diyang ilat tong gidemolish tong 400 ka mga panimay mga pobre. Wato'y rate of kalikasan. Dako ra magiging ilang bukton, nya di magito kapayog tong mga kabos kay pobre lagi. Kanang ilang rate kalikasan, kuha na siya kanang dribble ba? Actually dribble na siya. Kay bawa man sila nga ang reaction sa media gipunting na sa ilahabang mga laka nganong kutob ra mamos mga kabos di man mo ka-penetrate ang mga dato kanang mga dagkong establishment nga naa diha. So ug ato na silang singlon ana sa mingom din na mintras tanto diha lang sila kay giresolba pas korte ang rate of kalikasan. Diba palitan mga tala sa Rico mingon nga ngano wa man ninyo demolisa or gihata or gihataan na lang unta og pabungkag dili gid ipabungkag hata lang ang kanang Gaisano o Rositas o uban pag mga dagko nga building nga naagidya magyaka magpatong ibabaw sa sapa di giningon nga natapad nagpatong gyud. Kana dyan napita ngano wa man na niya tubagon na kang Carrillo dili mabot lang adlaw nga ato ng palayason bubitaw ni paltag kalikasan. Ana na diba, ang tawag na mo ala address media sa dribble kita mo na itong angga gidribble gidribble sa ay pa magsamdang gobyerno pa imuasos din na lang ta. So oplan disiplina balik ko na to yun ko ani nindot ni paminaon matod pang Mike adto magsugod sa tong panimay. So dili sa iyang panimay, dili pod tingali sa laing panimay kundi panimay kay pobre kay yung masang gisulti sa nga panimay sa mga taga City Hall. Hisgot tag City Hall Sam palihog kuno kog kontak palihog Sam ni Mary Ann de los Santos kay naa magudi ay gi-file ron nga unsay nga ani dunay gi-file ano man itong Facebook dunay ordinansa hon si Mary Ann actually may labot ni sa kining pagtugot sa Cebu City Council nga mupatawag og mga resource people nga kung dili nila paminawon or kung dili sila mosanong sa hangyo nga adto mo presentar or motubag sa mga pangutanas mga konsehal mahimo silang kapasilutan og or mapahamtangan og silot pagkabilanggo or multa no contempt. Hinayas akong internet diri sa mi boy. Nay problema atong internet Sam. Ang duha hasta ang PLDT. Ang Globe wagi nada. Ambot na unsa nitong Globe ug unsay problema ni nga
Sakto mataas bayad maya. Sakto mata ning binayranay na to diri. Maya pa pasuryaon. Oh, maya pa pasuryaon. Ni advance gino ko siya balik tulo ka tuig ganitong internet. Aron giputol-putol. Sige, kontak ka na sa palihog. Sa ato na lang kapagbalik no, commercial sa ta. Atong una sa alas 9:05 na, standby babalik ta humanan ni. Okay, balik ta sa ato ang tulumanot. Sa gihapon ako si Jason Monteclac ang tudta diri sa alas 10. Ato kunong suwayan sa pag-interview kini si Konsehal Mary Ann de los Santos. Usa ni siya sa mga author or sa mga nangamahan ni aning sugyot ordinansahon diri sa Dakbayan Sugbo para nga katagaan og katungod og kagahom ang atong konseho para nga mupatawag, mangimbitar sa mga sakop o sa bisan kinsa nga dili sakop sa konseho para nga mohatag nilag kalamdagan, mupatinaw, mupasabot sa mga daghang butang may labot sa usa ka balaod nga pagkapandayon diha sa ilahang kapunungan or diri silang hawanan sa balay balaoranan diri sa Dakbayan Sugbo. Di magkontak Sam. Busy pa. Now, tuyo na to niya ning atong interview si Miriam kay wa pa gani hingpit nga na wa pa gani hingpit nga giatiman ang kining iyahang balaod nun or kining iyang ordinansahon. Ubay-ubay na sa mga kubanan diri sa City Council ang mikisi-kisi. Lakip niya na mao sila si Regalon. No? Regalon. Kinis Regalon, abogado ni, o niya magsisibya ni adto. O niya, kuan gini, usali sa mga ingnontang hatchet man, kaniadto nila ni Kasas. Ang kuan ni ba, kanang, sanay, kanang birdugo. Wala, o niya, usas mga likisi-kisi sila si Regalon o amot apil piskira ngano man kay ilang gisupakan una ingon si Regalon nga di man although mura sig supportive kana bang nukos-nukos og style sam nga bugwakan dayong kag-ata karon di ka kakita og asa dapita ang ilahang move ingon sa suporta ko na pero problema kay ang Korte Suprema may di sa gustong may tabo aning Mary Ann de los Santos. So site dayon si Galon o usa ka president. No, usa ka jurisprudence nga mo iyang gigamit isip basihan katong kaso nga nahitabo dito sa Negros Oriental. Nga ni rule out ang Suprema o ang Korte Suprema nga dili na pwede alang sa usa ka city council nga mupahamtang or mamugos og patunga aning pipila ka mga resource people o niya ubos sa hulga nga kung di nimo tungahon mahimo kang kapahamtangag silot. Ha? Oh. So it has something to do with the legalities whether or not ang city council may be granted a judicial power to ingontang impose no nianing mga wa mo kuno ni sila power of contempt no one is the power to held people in contempt meaning korte na gid mo dunay katungod ana except of course ang kining ato agyong legislature which is ang Congress pero wa man kunoy tataw tinaw gid niya na ba nga balaod sa kining local government code nga klaro gyung nagtugot nga ang usa ka city council makapag-contempt ni bisan kinsa ug makapamugos ni bisan kinsa nga tambong mo sa among session kay pangutan-on mo namo in aid of legislation. So wa kuno na gani ang ilang term na nga gigamit sa mga abogado
ultra viris. Kung muna'y buhaton, then nang hinubra ka na sa imuhang gahom. Gapasulabi na ka. Beyond na sa imuhang scope. Lapas na nibalising ka na. Ugwa na diha hitugti kung pwede ba nang mahimo o di. So muna'y rason nila ni Gyalon. Now, kini, nahimugso laning klase nga or nahitabo nga giduso gini ang kining gusto ni Miriam kay nakakaon magud silang tagam. Like for example, unsaon man kuno sa Dakbayan Sugbo para nga di na to mausban ang giingon nga pangurakot katong pasangil ba nga gigamit gyud nila ang panahon para nga makabungat sila mga kontrata, no, mga kontrata sa amatong sa basura. Nya gustong susihon sa City Council. Unsa ka tinuod nga kining kontrata mo ni munawa ni agig bidding wa ni kuan way proseso niya gusto nilang ipatawag ang mga nahahilang bigit niadto niya baliwaon ang ilahang mga hangyo kay lagi way ordinansa nga nagtugot nga pwede nilang mapugos ang mga tigduma bakas dukas or unsa ba unsa man sam. Adi na makontak yung telepono? Lahi na titingali. So muna nga, kuan, kining, so saan man kuno nila pag patawag? Nga mahimo ramang isnab ang ilahabang hangyong ari na gudre. Ato ning tanawon kay maghimo may koordinansa para di na to mausba ng dukas. O di pa ka moingon ang City Council para maklaro ni nato be kung kikini importante maguganasam nga makapatawag kag resource people kita naon ba ang budget kay every year ang City Council mag assessment na sila or mag-deliberate na sila sa budget for the next year. Now kining budget deliberation parehara na sa Congress, meaning to say they have to have the much needed information para klaro ang ilahang picture, lapad ang ilang periphery, ug ilag yung makit-an ang kinatibuk-an nga operasyon sa gobyerno nga mo'y ilang pabadgetan. Nya unsa may paagi nga ilang makit-an ug asa gyud dapat ang kwarta nga ilang gibudgetan kung di sila kapatawag ug mga resource people aron ilang mapangutana pananglit mingon sila pila may i-budget na tos basura, di ba, sa garbage collection para next year. Unya moingon dahil mga konsyal tay pasa kay karon ra bang tuiga nabulabog ra ba ni sila kay ang gobyerno nagpataka ra maghamag aning mga kontrata. Naarabay na nga dato ni ani way agi-agig bidding. Daghan kayong mga circumvention nga nahitabo, pabor-pabor o guban pa. Tay pasagod ato ning klarohon aron di na ni mausab kay mag-budget magkatag basura ug pila atong igahin ni para sunod tuig ipatawag usa nato ang mga nahingtungdan sa karon aron di na mausban ang pasangil nga dunay mga pangawat nga nahitabo, dunay mga korupsyon nga nahitabo loyo aning pangontrata nato sa garbage collection. Ana ba? So ipatawag. Nya na sila sa Regalo na di na pwede. May balaod na hindi na nimo pwedeng pangutanon sila. Ayaw, anong inyong mga ipatawag? Na kung mo katungod na, no, katungod. Ataya mga buwan. Adlok mo lipatawag ilang mga amigo. Dali kayo makalito kong balawad. Lingon ang balawad nga dili ko na pwede. Limala mga tawahan. Ay, yung mga tulunggis na malangyod. O na magkita tayo number aning Miriam. Di na mausam. Wala na yung smart. Time pa ha. Mary Ann de Los Santos.
Kaya lang. De Los Be, ako gipangayo sa tangkuan. What di ko number ni Mirian? Mao ba? Ang katuyenda ano? Dili na maday. Kung kasi na number ni Mirian, tagay tabi kaya ito ning ano? De Los Santos. Asos, ang naadre, Edison de Los Angeles. Mag-update na kita sa itong mga numero sa may kay mga karaan na maganda itong mga numero dari. No? Tungod mo ko itong pandemic, ang atong mga number dari wa na. Dili na, kay wa na gid na updated ba? Kay kini magitunta dapat kada tuig mag-update ta sa itong mga numero. Tagsa-tagsaon na itong tawag. Buhi pa ba ni? Naa pa ba ni? Incumbent pa ba ni sila? Nya, wa na ito na himo. Okay. Kumpiyansa lagi ta. No, pwede tingali sa mga itong unahog tawag. Ani, time pa ha? Sige lang. Nagpangutan na pa ta kay alang sa kong mga amigong nagpaminaw ron, kung namoy numero aning Mirian de Los Santos, taga-8 taon tanin nyo. Ano? Outdated na nga mo ang among director radar eh. Kung nag-ilis tigilig numero ni Mirian, iwa naman, di naman mag-contact yung smart. Kisa ba yung operator ron sa BOPK? No? Pangutan na ko isang kisa ba yung political operator ron sa BOPK? Nya mo yung pangayuan itong numero eh. Pag nga... si Kuan ba ba? Kisa to ilang operator niya to ha? Si Kuan mantik... Juling? No, napabas Juling? Asa na ka Juling ron ibutas Ginoo? Si Juling, kisa pa to ha, si Junpi. Kini sila, naalay sila yung mga numero kay mo man yung mga aktibo gid kayo nga operator. No? Basta eleksyon sa Dakbayan Sugbo, mo man dayon ang kuan. Magwatag din na? Pwede na po ihatag yung number sa iyang staff. Oh, yatag. Ano direct contact sila ani mo? Sige. Yatag. Ipa-text lang ang iyang numero. Mo din sa tawag dire? Sige. Palayo ko, Sam. Ihatag lang, Sam. Sige. Ihatag lang ang akong numero. Kaya ina nga, uhaw kay ko sa ilahabang mga kon. Uhaw kay ko silang mga maalamon diya nga igsusugyot o igsusulti. Kay limang kani, nag-file og ordinansa si Mirian nga ang buot gid niyang mahitabo nga kopyahon ang unsay mga president diri sa National Congress, no, sa Philippine Congress, nga kung dunay mga ipatawag, as long as it is in aid of legislation, i-empower ang City Council nga mopatawag sa mga resource people. Para nako ba? Di na lang kung kita ng mga technical. Remember, every now and then, ako naman ang gisulti, nga mag-budget deliberation na ang City Council. Juan, opisina ni Mirian. Juan, natawag punta na ko si Friendly Ann Kerubin. Return calls lang niya, manawag po sa siguro, kaya hatag niya, kaya kaya doon na sa meeting. Doon na yung meeting. Pero, ihatag na niya yung number. Sige. Ano din naman lang ihatag nilang numero ni Miriam, naunsan man ng mga tao, i-deny, no? Mag-interview rami, unsa ba sa mga staff magpapapil masala sila? Unsa mataw ni mga tawhana? Public officer man ang inyohang amo day. Diretso na laghatag diri sa mo ang technician ang unsay numero aron manawag ni. Di ba may mga yaw kwarta yung taon Ginoo ko? Mo lagi ihatag lang ta na diretso kay mga interview na ta kay di ta mga yaw kwarta nila. May tag si Arnel Bacalanta kay mga ay kwarta. Ito mga kwarta, oy, naunsa ang taon mo.
So akong balikon Sam. Gusto kopyahon ni Mary Ann ang kining nahitabo sa Kongreso. Now, balikon ako. Remember, ang papel sa mga konsyal dili ilang kutob sa pagpanday og balaod kun dili gani sa akong naibawan. Duna gid na sila kagahom nga mo oversee. When you say oversee, after the fact, after ba nga mo legislate sila biya og ordinansa, ilang matanaw kung ang ilang gipabudgetan ni trabaho ba? Di ba? Nya, nganong kinahanglan man buhaton in order to protect people's money. Aron panalipdan ang kwarta sa mga tao nga dili mausik. Now, unsa may mga paagi para nga mapamalitdan ang kwarta sa mga tao aron di mausik? Unsa mga pamagi? Mapatawag ka as much as possible. Doon na kay kaalam, kahibalo, doon na kay kinatibuk-an nga hulagway. Ano doon na ba tay picture ang mga konsehal nga, una nina mo palutson kining pabudgetan ninyo sa garbage collection, amo usang ipatawag ang mga resource people aron doon na may idea nga dili kawaton ang kwarta. Aron mabutangan na mga safety valve, mabutangan na safeguard ang ordinansa nga dili mabasta-basta. Ug lamo-lamo aning mga animal ang kwartas mga tao. Muna mo patawag ninyang anong dili man ginato patugtan. Anong dili man nato sila tagaan og katungod nga muimbitar og mga resource people. Again, nikat-on na ang gobyerno. Gibinuangan ta kaniadto sa dihang nagpataka to sila hasmag og kontrata Ducas, JJNJ, nga ila kintahay gi-privatize ang garbage collection, nga kintahay gobyerno mubayad ani mga private sector, pero unsay nahitabo na diskubrihan mismo sa atong konsehal sila Nestor Archibal nga unsa man nganong nikalit man nig ulbo, nikalit man lang taon ni og burot ning ato mga obligasyon bayranan naning kumpanya nga mura man gihapon ang taga DPS mo nanguliktaw niya to atabayad ani mga gobyerno mo nanguliktaw niya ang atong gibayaran ng private sector. Astilan muna nga di ba nakakaon na tagtagam pila ka milyon, almost 400 million pesos ang giingon nga nakaukaw gyud human mga igala nga wato hibantay kay lagi pandemic, way media, ga-lockdown, wagid, way COA, way ombudsman. So unsay gibuhat sa mga tirador sa panahon nga sila Bilya nagmasakit kay mo naman to ni take over man din tong mga tirador si Tihol. Practically mga kaigalaan niadtong higayuna ang nagduma sa gobyerno sa Dakbayan Sugbo, puros mga akyat bahay. Diba? At the time puros mga akyat bahay ang nagduma sa gobyerno kaniadto sa dihang didto na nagsugod og kasakit-sakit sa Bilya. So, nagambahan ang mga akyat bahay. Hala, kontrata dire, kontrata dito, palit dire, palit dito, waog to, tanap, sus, gabaha ang kwarta, gabaha ang kontrata. Iwa naman to na monitor. Kaya balikon ako, pandemic. Balikon ako mga galaway, media, walay ombudsman, tanang, may kuha. So, muna, may naitabo. Nga karon nikat-on ang mga konsehal. Ato na ning leon, kaya di na ni pwede maginatog yapon. No, di na ni pwede. So, in order for people, in order for our local legislator nga mag-guarded good sa husto, mapabantayan ang ato ang kwarta sa mga magbubuhis. They needed the much, they need to have the much needed information. And in order for them to do that, mupatawag sila og resource people. Ha? Be, pilay pangayo ninyo sa garbage collection. Ang ayo mig mga 500 million, may ngon din konsehal.
time pa murag sobra raman eh. Anong 500 million man? Kaya among i-privatize. I-privatize. Sige. Magpatawag ko ta og mga private contractor, mga kompanya nga na-engage kaniadto. Mangutana ko ta in aid of legislation. O posible ba ni? Unsa may inyong kakayahan? Unsa may inyong kuan? Hala, sige. Mangingon daghan kay mga pwedeng ipangutana ba sa? Aron lang nga dili nata makakaon og tagam. Nganong 500 million man? Okay, mula gina, nagplano man ko ta nga sunod tuig ato ning ikontrata. Time pa, unsay nature's kontrata? Ato lang ning ipakuan, i-breakdown tani nga sa barangay level mo na magpalit nig mga sakyanan na. Ala ba imong scrutinize, and that is how a legislative assembly should work. The ideal, mo ginay pinakaangay buhaton. Because ultimately, ang atong mga konsehal, di lang mo kutob diya sa pag-grandstanding. No? Kanang style ng regalon nga magpaghahigahi des bagang di lang mao. Sa katapusan, ang inyong gimbuhaton maura gyud nga ang kwarta sa mga dakbayanon dili panganon sa mga buaya. No, dili panganon sa mga buaya. So, protektahi ang buhis. Anything nga para nga maprotektahan ang buhis, buhatan ninyo. Because after all, mura magining issue as gobyerno nga magbalik-balik. Kawat diri suwa, kawat diri tuo, kawat atubangan, kawat loyo, ibabaw, ilawom, tanan. Basta makakitag buslot ning mga yawa, kawaton gid na nila ang kwarta. So muna nga, itugot ni ninyo, ayaw kay, ingon din mo nga, ayaw kay naibalaod na di na pwede. Anong kamirian, di na pwede kay wala sa kwan. Ihatag ko sana ninyo. Then, let anybody, no, kaya bang, Anisam, aprobahiyo sana ninyo dayon later on ipa-question dito Supreme Court. Muna sakto. Mugit na klaro. Di ba? Na makay decision sa Supreme Court. Then atong balikon, atong i-reiterate kay ni-insister man gyud ang gobyerno nga ayaw kay amo gyud ning buhaton. Sige, i-approve o sana ninyong ordinansa and then later on bisag kinsa gusto mo question na Supreme Court, ipa-question dito. In the meantime, ipa-implement usa ninyo ang balaod. Hangtod dili na siya madeklarar nga unconstitutional as far as Cebu City is concerned. Ipa-implement usa na aron nga magkamit gid nato, aron nga maka-appreciate ang mga tao nga doon na tay konsehal nga ni work, nga ni trabaho, nga efficient. Nga lang sa karon pa mang kasayo mingon na di na lagi na pwede. Di lagi tani aprobahan kay di ni pwede. Ayaw, dili magkakorte galon. Mo na kuyaw kay og maaprobahan ning ordinansa ha, apel og investigar sa galon. Gatay na lagi sila ra ba to? Ani na lang Sam, tawag kanos Nestor Archibal. Kini, ug watay numero aning Mirian, or di siya mutubag, iyan na kay pabor naman tanin niya nagkisgutan, natay numero di masa mutubag. Sige lang, okay na. Kung tawagan si Nestor Archibald, the better Mirian. Kay, mura may silang ubanas, BUPG. Wa pa man kanin ni Balis Archibald. Wa pa. Pila naman nakabuk BUPG diya, murag maihap, duhan naman nila, no? Upat. Archibald, Mirian, kisa pasam, Joyang. O kisa, ikaw pat? Rich. Si Franklin Ong, napa? Pero di naman Dili naman BOP kay Franklin Ong. Murag ko ano mo si Franklin Ong. Anak ni Bebot. Konsehal ba to? Ani daog din ang anak ni Iskato Jose, no? Jose? Wala ni tingog-tingog ni bata, amang ni. Health and assign. Tawag nila sa kunos Nestor Archibald be. Kay murag
ang una magong naka-brought up na ko ani, as far as I can remember, it was really Nestor Archibald who brought this up. No, dirin ni sa itong program, naka-istorya ta niya, niingos ni Nestor Archibald nga mo ni. Ang problema kay dunay gag order. Di ba? Diya na nagsugod nga ni pagawas og gag order si Vice Mayor Raymond Garcia nga ang tanan kuno nila pwedeng mapangutana ngadto sa mga resource people is i-address lang through in writing. Working na or something nga ipasuwat daan niya ang tubag suwat rasad. Ina nga kuan og kana og diyan na lang ko mangutana sa ngay kuan. Yes. Benadre karon sa Pikas linya si Konsehal Nestor Archibald. Kons, may buntag. This is Jason Monteclar. Good morning, sir. How are you? Live tas DYCM. Maayong buntag, Jason. Yes. Maayong buntag sa tanan nga nagpaminaw. Yeah. Sir, dili na lang gyud ko nanawag nimo kay number one, for kuan kanang limitado akong oras niya nanawag ko ni Konsehal Merian, medyo busy ang iyang cellphone, but I'm pretty sure nga doon na kay grasp niya ni bang iyang gidoso nga sugyot ordinansahon may labot na sa paghatag unta og kagahom sa City Council nga mopatawag og mga resource people in aid of legislation, no, nga kung di sila motunga mahimo nga pwede silang kapahamtangan or masilutan og penalty, fine or in contempt or unsaon ba. But the fact is makakumpel na ang City Council nga makapangimbitar sa bisan kinsa nga pwedeng makatabag o makaabag ninyo sa paghimo ninyo or panday og balaod. Now, nakasabot ko nga I think murag kitang duha ani mo'y unang naghisgot when you brought up nga si Vice Mayor Raymond Garcia ni pakanaog og gag order nga kung doon na mo'y gustong pangutanon inyo na lang ibutang into writing nya i-address ninyo sa inyong gustong pangutanon nya tubagon pod mo in writing. I think it has something to do ni ana. Now, mangutan ko kons unsa man ang posibilidad nga maaprubahan ning gusto ni Merian nga ma-empowered unta ang inyong mga kaubanan diya nga makapangimbitar ni mga tawhanan nga gusto ninyong pangutanon nga naagi diya in person sa City Council para nga makatabang ninyo later on kung doon na may panday nga o pandayo nga balaod. Dito na mo ni. Naan dili sila ganahan ni mapasar. O niya pero is ganahan kay karon unsay kataawan unsay naa sa City Hall. So kini kay ganahan sila para wala gyoy kanang element of doubt na ang gihimo sa mga tao kita sa City Hall sakto wala bitay kanang murag dili maayo. So una ko dili sila gusto. Kung sila gusto in the sense, kay pagsugod manggod sa 16 sanggunian panglungsod, naghimo naman sila house rules nga walay mga tao nga maimbitar during the council meeting. Okay. Which is ridiculous. Nga nang di man ka mag-imbitar sa mga tao, kung anay nato imbitahon, nga aron makasulti niya o unsay iyang kasulti sa mga issue sa City Hall. Nga naman nga dili nato panyaon because a session sa sanggunian panglungsod ko na siya pinaka-official na meeting sa atong sanggunian. At the same time, official na sa mga tao na kamao o pangayuan nato og mga katinawan. Tumining to say, pasabot ako nga abot ang tao nga atong imbitahon, dali nato masabtan. Dali sad nato ma-realize kung say angay natong buhaton. Now, ang mitano during sa among first session inaugural, naghimo dayon sila og kanang before that, wa gani mi konsulta ha, naghimo sila og rules. So wala kang tao nga maimbitar. Dapat nga kanang kami ra gyud mag-discuss, which is may akong punto na mong minority tanang dili man ta ka-invite og mga tao nga dinha sa atong council na official ba ni na gusto nila kung naay pangutana ato na lang padaan og suwat.
So kung natong padadugog kung another 2 weeks kay ang kanang suwat gikan sa session 2 weeks pa na kunya abot dito sa nakadawat maghimo na sa lain na 2 weeks mo tungod sa kabuwan. So ang atong aksyon dili nato madali. Now meaning to say ang atong city government nga mga nasa sanggunian dili sila gusto na sakto or ang atong response sa usa ka issue madugay mo na ilang gusto mo na akong pagtan-aw gitriple di na gusto panhaon ang mga tao nga atong angay panhaon kay posibilidad niya masayop dili man na mo'y atong punto ang ato kung naisayop ato dayong makurikan ug unsay ilang ipanghimo dili na taguon so mo na akong punto so posibilidad na nga butahan nila na dili pwede. O di ba? Okay, nakaron. Pero ang punto, kung open ang tanan ng mga tao sa City Council, maprubahan gid na because this is for the good of everybody, Jason. This is not only good for the council, good ni sa tanan ng mga constituents sa syudad sa Sugbo. Because panalitan, nangutana man jud ko sige, pila man gyud atong budget nga makuha sa syudad o revenue ingon nga 6.5 billion. Mutana ko pila may atong budget nga gihimo moabot siya Jason og 10 billion plus supplemental sa moabot og 4 billion. So sa usa ka year ang atong budget moabot og 14 billion. Pero ang atong revenue Jason is only 6.5. Morning, gusto ko unta imbitahon atong mga kadagkuan sa gobyerno dinha sa executive aron magkasabot nato nga ngano man ni unsa may mahitabo nato kung magsige ta ani. So usa lang ni kapunto nga ni pasupot nga real din na sitwasyon sa syudad sa Sugbo. So, muna akong punto, kung ganahan ang atong mga kauban sa Sanggunian 16 na transparent, then ato nang paprubahan. Pero ng tao nga dili mo anha, iyan ko ng responsibilidad sa panubag, ato siyang matagaan o hinganlan nato, ma-reprimand nato siya, mapahinuruman nato siya, di ba, mapasiluton, di ba, nakapagpalaod. So, muna yung punto diya, Jason. Ang ako masagong na-discuss the reconcile is this. Now, kabasa man ko nga ang imong kauban, particularly si Regalon, kay murag siya man tingin chair sa Committee on Laws diya. Now, ningon sa nga di ko na pwede kaning gusto nga mahitabo nila ni Marian or sa imong mga kauban, kay number 1, naana ko no'y ruling nga dili gyud empowered ang City Council nga mohimo sa ingon kay lagi makatawag naman kulo nga murag sudo judicial power ang inyong ipangayo nga makakumpel mo og anyone nga patambungon or ang iyang attendance kinahanglan na while naghimo mog balaod or ordinansa. Now, ang akong argumento is this. Nganong dili na malana ninyo ipapasar o sa daan din anha pa na nila questionon dito Supreme Court? Unsa may mawasar og inyong nang-aprobahan diya daan or ilang aprobahan daan? That's correct. Oo. That's correct. Pero ngano man ato pamangyong himuon unta ng balaura, okay, nga unta nga angay man gyud na nato panaon. Yeah. Pero sakto nang imong punto, na kung gusto gyud mo transparent, let it be ato na silang butangan og ordinansa. So nanan yang ordinansa, sigurado gyud na amuanha ang mga tao. Pero ang problema man gyud dinha Jason, kung sila unya mao moingon ayaw out to. Na which is mao na ang akong gitan-aw, right? O mao na dyan na. Kaya kanang mga tao nga ipatawag, wanha man ginaw. Kaya masulti na tinuod. Kini man ko sir, ang kasabot magugod konsel nga, kamo diha sa council, ang inyo yung pinaka-primary nga trabaho is paghimo og balaod, unya ang balaod, dili man na mo, lakaw og iha, og di inyo budgetan. Diba? So nakamagay mga corresponding budget na, labi ng mga programa sa gobyerno. Apil sa inyo ang katungdanan ang pagpanalipod sa osaka programa or
balaod or ordinansa nga inyong gipabudgetan kay kung later on usik-usikan ng kwartaha, apil mos mabasol. That's correct. Now, unsa man ninyo pagpanday og balaod para nga maprotektahan, doon ay mga safety valve. Ang usa ka ordinansa nga dili malamo-lamo ang kwarta kung dili mo katagaan og klarong alibyo nga mapatawag ninyo ang mga resource people aron dako ang picture nga inyong makita og inyong mabutangan og mga provision ang ordinansa nga mapanalipdan ang buhis. That's correct. That's correct. So, Yahadlok sila. 100% correct, Rihan. So, kung wala kay gitago, ano man ang imo man ang dili nimo panhaon? Kaya kami, ako biya silang giingnan nga nagdawat ba yatag 150,000 kada buwan. Yan ano man atong dali-dalion ang city council meeting. Nga mutaas kuno ang atong of course mutaas gud na ang session pero kausar biya ta mag-meeting sa usa ka semana. Ano kinahanglan man nato dugay ang dali-dalion. Like for example, sir, kani mag-budget deliberation naman tingali mo or ongoing na ba na tingali ron para next year, di ba? Nya awa pa. Next month siguro. Next month. Nya karon moingon ang executive nga o sige dara mo mga budget proposal. Mangayo mig 500 million na sad for garbage collection. Nya mangutanan konsel, be justify ni ninyo be. Sa mo tani. Bitaw ganin ni mga kakaon ra batagtagam to last year. Di ba? Amay patawag ni mga tao para nga ma-enlighten mo ang mga konsel, di ba? That's correct. So, hadlok sila na. Basta tingali sa Enlighten naman. Yeah. Sila na-enlighten naman na sila. Siguro, kabalo na siguro na sila. Nga nasakpan na sila. Ang lungsod, wa kabalo. Para na iba, maunay akong gitanaw. Because preliminarily, ito naman ang gidiscuss. Sa kaugkos. Hindi mo sa una, ma-discuss naman na. So kung gusto lang yung ka na nakay taguon, siya ito ng dugay-dugayon. Mamigay na nila, kung inang dugayon, okay, justice delayed, no, justice denied. Diba? Kung ang informasyon sa na imong gidugay, wala ka maghatag og informasyon. Yung ginipunto din nga palabang na to, atong ipasupot nila. Diba? Sir, kumusta naman ito ang imuhang abot og ikaw ba to or si Mike Rama ba to? Katong bang inyong issue diya sa basura na na-resolve na ba to sa kwan? NBI? Wala na resolve. Wala na resolve. Nothing. Mawa lang gid na, madugan. Hasti lang paita sa mo, maunang ilang gilikayan nga dili mo pwedeng makapatawag og resource people in aid of legislation. Kay basi apelo niya na sa inyong agenda, investigaron ta to mga kawatan be. Maugi na Jason. Kung wala kay tago, ngano man atong limitahan ang atong pagtawag sa mga tao nga angay manubag. O panalitan sa aprobahan ning ibutang tala nga out of the blue moon, labang tagpito ka planeta, maaprobahan simbako kining inyohang o kining ordinansa ni Merian. Unsa may imong labing unang lakang himuon in line ni aning mao nga kining katungod nga mupatawag mo or mo imbitar mo og mga resource people? Ipatawag ning mga tao nga angay nato mapangutana. Para na ako kanig yung budget na budget. O kaming budget sa syudad mo na kung isulbi nimo Jason, baro kay na ang atong labing dako makuha sa usa ka tuig. Masud sa atong bulsa mga 7 billion. Nanam tayo sir, ang inyong setup dayron diya sir dili gid day mo dili sila mohatag og klaro yung sumada? Mohatag gid sumada kunuhay pero sa ako man ato pagsakaot nga dili man nila anhaon ang mga tao nga naghatag og kanang sumada. Mangutana mo gud Jason, di ba? Kami mangutana din nga unsaon man din nato sa sunod nga mga katuigan wala naman tay kwarta sa SRP na hurot naman ang 16 billion. Okay? Kaya ang atong budget na anad man tao kanang moabot og 10 to 14 billion. Ang atong makuha is 7 raman. Ang magangkra ang syudad. Kasi gani, baligya na kami nato ang mga yuta nato like SRC. Kung gusto na ito maghatay o katinawan. So, palitan, mingon ka nga, okay, mo request kong presence sa taga-city treasurer. So, kinahanglan pa man ang mayor.
Di imuan man na nag-resolution o niya kanang resolution addition naman na sa kuan, addition naman na sa mga citizen. Pero ang naitabo o may ngunday ang executive na iyong auto. Wa gyud. Oo, wa. May among manay imuan o na sa makaantog din sila. Ang opposition ron sir no wa magitagaig chairmanship. Ha? Wa magid mo tagay og klarong chairmanship bas mga komite ba diha? Ang opposition? Wala man sa okay naman sa kay aron makita sa nato nila ilang full nga attention yun sa ilang mga kabahoon. Kaya abot sa senior allegation, sige ra gani kita meeting gihapon, okay? Kunya huwag nga hitabo, ilan ang kanubagon. Diba? Daghan kayong mga budget nga watakibaw yun sa at ato na nang isultis lungsod nga paswato naman ni. Magsuwat na nagsinuwatay na ang daan ni. Ika-papernes ang DYCM sir, aron namong isulti po direkod sa lang mga suwat diha. Yun doon. Oo. Every now and then, updated ni ba og unsay mga gipangtaguan diha? Yeah. Okay. But anyway, Konsehal Archibald, salamat kay sa imong higayon nga gigahin diri sa tuang Tulumanon sir. Salamat Sir Jason. May buntag nimo. Ay, buntag. Si Konsehal Nestor Archibald o niya for lack of time mga kaigalaan murag mananghid ko. Sige lang, ato ning tiwason og Madam Lat. Wa mas merian. Kakak man. Mapon, to soy tawag, kala kay numero de Sam. Amot nga nung gitinaw na nilang numero anay nga. Eso si Princess Diana ka kay tago magkag-interview. At ngayon na lang ninyo ang mga masunod na tong Tulumanon. Masunod karon dayon si Kuya Sammy B. Sa gyapon ako si Jason Montegla. Nagasalamat sa inyong pagpaminaw. Halangdon si Bathala Alabaw sa tanan. Bisaya! Hantod sa sunod ng gayon o sa samang takna, dinigapon si Puson. Bisaya!